Sa dili pa matapos kining tuiga, atong balikan ang history ug mga highlights sa Malasakit Center. Ang Malasakit Center program gisugdan niadtong February 2018 ni kanhi Office of the Special Assistant to the President ug karon Senator Bongo ug giabagan ni Secretary Michael Dino sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Subay kini sa direktiba ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang Vicente Soto Memorial Medical Center sa Dakbayan sa Subo mao ang unang hospital nga gibutangan og Malasakit Center. Dihang nahimo nga Senator si Senator Bongo niadtong 2019, gihimo niya ang balaod nga nag-institutionalize sa Malasakit Center. Niadtong December 3, 2019, gipirmahan ni Presidente Duterte ang Malasakit Center Act o ang Republic Act No. 11463. Ubos sa maong balaod, kinahanglan nga butangan og Malasakit Center ang tanang Department of Health Hospitals ug ang Philippine General Hospital. Sa matag Malasakit Center, naa ang mga government agencies na naghatag og medical financial assistance sa mga Pilipino. Kini gilangkuban sa Department of Health, Department of Social Welfare and Development, PhilHealth ug ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Karong hapuna, atong paminawon si Merlinda Lara, kinsa naka-avail sa tabang sa Malasakit Center sa Davao del Sur Provincial Hospital. Ania si Merlinda. Ako si Merlinda Lara, 53 years old. Usa ako nga naka-avail sa Malasakit Center. Niadtong July 19, 2021 na operahan ako og breast cancer. Miduol ako sa Malasakit Center. Kay kulang ang akong pangbayad sa ospital. Tungod sa Malasakit Center, wala ako'y nabayran sa akong pangpa-ospital nga niabot sa dako nga kantidad. Og dako ako og pasalamat sa atong presidente nga si Roa Rodrigo Duterte ug kang Senator Bongo. Sa ilang programa, daghan kayo ang natabangan. Kay usa ako nga natabangan sa ilang programa. Daghang salamat. Mao kadto si Merlinda Lara, usa sa mga gioperahan tungod sa iyang breast cancer na natabangan sa Malasakit Center. That's it for this week. Kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat sa atong mga Bisaya Gyud followers ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!